what's up? May buntag yung tanan niya mga katambay. Another day, another life, another blessing na sa tatong tanan. Naroon niya. Taysa. So, karon kay adlaw ko na ta. Biyernes, January 27 na ano. So, karon kay pitapit na jud may mahuman dito sa among gibuhat nga props no. Pero nakadaghan may trabaho on pero pitapit na jud to siya. So, ganihan nun, i-text na si master nga na siya dito. Padong na daw siya niya. Ako kay pag text niya mo pag mata na ko, so, ligo ko yan ikaon. So pag naging adlaw dahil no, gilantan ko itong naging adlaw, wala yung lanat pero para siya subaw. Pero kaya nung lawas na ito no, giubog sip usad ko. So motong wala sa ko ka video niya. Gusto ko ka vlog eh, bago ko naka-upload og video no, lasang video din. Nang July no paminaw guys nya. Kansad ka nang katong ni aging adlaw YouTube may subo. So, ko ka video ta. So, karon akong gisulti sa inyo ha paglas nga i-update mo sa mga human mo dito. So, daghan may human. So, ipakita na ko sa inyo ha mga human. So, karon adto na ta. Let's go. Lihat sir? Lihat kah? Lihat. Oh. Lihat sir? Gamit bah, boleh. Nah guys, nanti idol Mike idol Mike loh. Order jag manok guys, kanay mo yang order oh. Ganyan rin dere. Kay ilang manok dere crispy kayo? Ha? Crispy ka naman ako. Eh, jago binilding ka. Dari ato mga nagka-ingredients sila naman ako. Asa, daisa, nara. Nara, oh, special ingredients. Crispy kayo doon no? Kagumkong kay guys. Na yung mga winil nga spark ang may ba? Sparkling. Are na yung minute doon no? Sa Puship Nero. Special fried chicken. Joke na guys. Joke na to guys. Lami na dire dulu. Balik-balik rin dito. Lami, buong katulo na mabalik rin. Lagi sparkling shimmering ingredients. Hapon na guys, gabi na gilay. Tutup na. Uyobay na din gagi na. Pero ikaw man human mo ipakita ko sa inyo ano ang atong among mga nahuman. So karon kay gutom na ni, ngaon mi. Ang ba na? Karon ba nabot? Kaon. Abot ang kaon. So si Sero ni uli pa si Sir, si Master to silang balay. Pakaon siya mga kiddos dito, sa mga bata, pakaon si Sir dito niya. Kami ngaon sa bedre. So kaon kay ikaw man eh. Bago pa trabaho. So kaon ta. So guys, dancer dre guys, may interview ta guys. Aba. Karon day guys no kay kaon lang guys kanang si Mutay ah. Mut. Ulit parang nadilibin kanang Cohort Group Festival ko no. Oh. Karon ang coronation night sa festival ko no. So sila may backup dancer dito. So unsa may na-feel mo right now? Right now. Unsa may na-feel mo karon? Busuti sa. Ada ikaw man ah. Wala ra. Ha? Okay ra. Wala ka nakalbaan, na pressure or laban. Laban. Kumbate. Laban cluster 2.
Laban pastor ko. Asa man ba? Dapat ka na? Dre lagi. So, guys, na dire ang kuan guys ay dance master Ano na. si Kuan ay si Cluster to, Paul guys. George. May dance master sa cluster to, guys. So karon siya may ma-assist dito sa For kuan. short. Muna yung Delcios ni Cinderella. For short, Chris Paul. So, siya may ma-assist dito sa festival Queen mo, guys. So, usa may na-feel mo right now, Chur. Right now. Ano sabi mo sa Usa na-feel mo ron, Chur. Right now we're quite nervous, but still laban. Labi pa lang yung sukol. Laban cluster to. Laban. Bunal. Ano? Naday kuan dre guys, mo ni pinakagwapa sa muang kuan. Sa cluster na mo. Sa tanang dancer mo ni pinakagwapa. Ogar gid to. No. Let's all welcome ni Ana Marie. No? Ano kayo mabuhay? Wapa kay no. Ako man jugudaan jud. Asa mo pantan o ari o adto? Tabone. Tabon eh. Tanawag tarong. Haluhay mabuhay. Taog. Hai. Sa may na-feel mo ron no, nga atong festival queen kay mo adto ron sa kuan. Feeling lonely. Ano man di? Why are you lonely? Wala. Kay di ikini-compete. Di oy, oh Mr. Lonely. Ay, Dili kang sayro no. Dili kang baka ron. Wala ko. Mo. Muchira kan. Muchira de karon. Sagit ko man. Excited ka. Sukol kay way nagsubo di ba? Sukol balag mabukol. Kikita gibuhat sa gid. Oh. Kalimot mo na na. Uy, babaw. No, mali pa gwapo sa mong cluster ha. Labi na ni Sir Kinit. Tara mong festival queen guys ha. Pa kayo no? Sa may mo na feel ka ron? Sa mo na feel ka ron? Okay ra? Kumbati? Bunal. Ha? Sila no, nanglakaw na sila dito, mga dancers o mga kuan. Nanglakaw na sila pa dong. Kami dire kay may trabaho kami, pabilin rami dire. O di ba kita, makibalita rami. Kuya. Ha? Ma'am. Are nang palikod eh. Ha! Legal parking ka. Tara dalo. Good luck. Babos. Pioks, are Pioks. Sir. Lagi, ya ke? Puno-puno problema. Ay, balik na. Ayaw, lagi dengan dagan, Lods. Ay, makanas maganda yung Lods. Ay, balik na yun. Padako, bayron nun, sir. Padako, bayron nun. Ay. Manood, guys. Lah, Lods. Lods. Kuha ni mo, Lods, oy. Tuwa. Oh, vlog ba vlog? Hi vlog deh. Hi vlog. Guys, di mami ka tanaw dito guys, kana may trabaho. Are dire sa live. Live show ba? Sino nag-live man ikaw si Tio Bugo gaw? Salamat si Tio Bugo ha. Nakita gid mi sa inyong kan kanang program. Woo! Woo! Are lang support diri sir. Wala sa audience impact ba? Tara dai. Combate. Uy, buang dia. Ha? Daog na sir. Sir. Daog na. Ha, buat lang ka.
Bisin festival costume, sir. Katong mulawin daog ding. Mulawin. Taas. Sino ka katawa nun? Seryoso ka? Seryoso kayo? Wait lang. Oh! Por! Sir, por! Sagitang speaker. Number 6 day. May na mo gaw. Wala ka ni gaw. Wala ka ni. Ikaw ka ni wala ka ting. Sudaral ka ni wala ka, sir. Sir! Sudaral ka ni wala ka. Ako labot. Baru ka mo dire. Royal applause to Lucia Kapayang Festival Queen. We have candidate Number 6. Number 6 enggak? Number 7. Number 6. Third. Oh, third. Second runner up. Yay, gol palo. Yay. Baru muni pinakan dagang award no? Yay. Lah. Bakit? First runner up oh. Rolling go. Kaya na champion sa una. Tutong mulawin. Umot na itong akon? Kaya na masikan ko first gani. Iya ta. Ladies and gentlemen, Ay our dagi na masikan na first or Nara dia, ulit na first. is candidate Second. Yes, you got it right. We have candidate number 4. Ay, first runner up. Kumbate ra gamon. Wow! Matik. First runner up. Gaira na manager, gaira ng Rayna manager. Bati na kayo na, no? Okay, go number 4. Mana okay na to. Back to work. Trabaho. Ambong sa Festival Queen. Kampat ng agi. Nanaga ng pintal. Pero okay ra na. Congrats Joy. Festival Queen. Dol. Koren ba? Dol. Koren. Dol. Congrats. Good job. Congrats. Cuman. Lo patay ka na. Imo lang ipiko. Yoks. Vlog pa na. Congrats Biong, congrats. Congrats kelas dir tuh. Congrats dul. After pila ka hours guys. Tara guys. Nahumar kita na glittering. Pero murag mabuak akong buko-buko kasakit. Sigdo ko. Pero ako batera. Master na nagtiwas sa master sa ubang props dito. Saka ni. Ano yung crown. May gamay na lang guys. Nagtiwas uno na lang ang uban. Tara mga nahuman eh. Tara. Pillar 1. Natungingan ako sa inyo. Ipakita na ko sa inyo. Ano? Sumpa na siya. Pillar 1. Tubangan ani. Tara. Green. Klaro. Masama na siya. Ugma na lang guro ang umalan eh. Ini practice na ako. Or may kuma lagi sa tanan kani mo na yung puller 1, puller 2. Puller 3 kato. Backdrop. Kani nakikahoy. Puller 3 ayon. Ato mga santo ninyo kagagmay, ang paypay. Tara. Santo ninyo kagagmay. Ayan, katong crown. Ayan ang angel, manala. Ramang pullers. So, kung manala guro na pagkita sa inyo kay hayag. Nandito kayo maklaro kay gabi man. So, ako sana pa guys, kaya mag-hotel kung balik.
Alas 2:40 na guys. 2:45 na no. Tawa na ulit na mi. Gamay na lang jud kuwang. Manuma na jud mi. Ugma. Ah. So. Oh sir. Nah guys. Gamay na jud kuwang guys. Tapos jud mi mo malo so. Karon ni. Adlaw naman uli na mi. So amo na tayo sunog ugma og trabaho. Adol budis vlog no. Ko nga nalingaw mo. Nakot ko nga. Mabilin na. Bray mo sa pagsuporta no. So ando sa sunod ni gayon. Nakot ko. Kita ya punta niyo balik. So. Ganoy TV. Ano out. See you.